Nagpahinumdum ang lokal nga pangamhanan sa syudad sa Tagum ngadto sa mga negosyante sa pagproseso sa ilang business permit aron malikayan ang pagmulta. Giawhag sa pangamhanang lokal ang mga negosyante nga pahimuslan ang gipaygayong business one-stop shop sa Tagum City Hall Atrium nga formal nga magsugod Enero 5 ngadto sa 20, 2026. Gikan alas 8 sa buntag ngadto alas 5 ang takna sa hapon. Alang sa paspas nga serbisyo sa pagkuha og pag-renew sa business permit. Pinaagi sa inisyatiba nga gitawag og 3 easy steps. Assist, pay, release kun PAR. Mas simple, hapsay og epesyente ang pagproseso sa tanang mga negosyante. Sumala pa nga walay multa og surcharge gikan sa nasampit nga pizza. Apan gikan Enero 21 magsugod ang penalty og surcharge butang nga giawhag ang tanan nga dili palabyon ang higayon. Kahinumduman nga gidugok sa mga tao ang unang adlaw sa business one-stop shop aron magproseso sa permit sa ilang naglaing-laing negosyo para mulig-on ang tuhod, makasugakon bisag magluhod, mag-turbo mail in answer matag dulog alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Darwin Dulatre, XFM News.